Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga samantarong adlaw mahigala. Sabado na baya ron, pizza 15 niining bulan sa Pebrero, no? Liwas na manghigala sa Valentine's Day, no? Kamusta naman ang inyong Valentine's Day kagahapon? Enjoy ba mo sa inyong mga kalihukan o mga bana o asawa, no? Gahapon mga higala, doon nagi 21 ka mga magtiayon nga among gikasal libre, no? Libre diri sa ayungod mga higala, no? Atong gilibre kasal kay maluoy ta kay walay mga kasal, no? Dugay na kayo, tag 7 ka tuig, tag 15 na ka tuig. Hapit na gud in taon mga po. Unya wala pa in taon di ay mga kasal, no? Wala no nga ato ginang kasal na mo gahapon. Libre, gilibre na mo kay aron gyud nga dili kayo bugat para nila, no? Salamat kay kayo ha sa mga nagsuporta. Pasalamatan nato atong halangdong mayor des Ayungon, no? Si Mayor Dennis Amancio nga ni-donate siya og kuan. Ni-donate siya og usa ka lechon gyud gahapon. Na lamang, no? At least natugkaran po din taon natugsaran po din taon o lechon nga to ang mga ginhawaan, no? Kay sige ra ba yung taon ning kining utan, no? Mas may po makatilaw-tilaw po tag sige na magining utan ato amora magining atong madali pero nindot di ning utan po pero ug permanente na amora po mong kuan po usahay mo mapulaan po taba mo na nga ato pong patugsaran usahay glitso ning ato ang mga ginhawaan. Salamat kayo ha mga 21 ka mga magtiayon nga nidawat kagahapon og sa ilahang mga sponsors, no? Gilibrihan nato gahapon og make-up mga higala kay diha man po yung make-up artist nga ni volunteer, no? Si Rere. Amo to si tinuod ngalan ni Rere. Siya po din taon maoy nihatag po siya sa iyaha panerbisyo nga libre kagahapon, no? Mga gay, no? Itong mga kuan ha na gani mga ingon ni ana may panghatag po mo libreng mga make-up na gihimo gahapon ni Rere, no? Rere nga gilibrehan niya da sana gwapa lagi kayo mahigala ato ang mga kining galaslon gahapon, no? Libre gong make-up sa ato pa medyo nilutaw gyud ang ilaha usab nga kaanyag o kagwapo hasta babae gi hasta mga mga balalaki gi pang make-up wala. Dili mga babae ra. Dara no may munto na kanatong tanan ari kita maghigala sa Vatican News balitang simbahan niining kabuntuhon. Bishop Valentin Dimok sa Diocese of Buntok Lagawi nanawagan karon, no, sa kagamhanan ilabi na gayud sa ato ang administrasyon nga BBM, no, nga matod pa tahuron gyud, no, og panalipdan ang mga indigenous people, no. Muna ginaingon nga indigenous protection and support for indigenous people, no. Mao kini karoy panawagan usab ni Bishop Valentin Dimok nga obispo sa Buntok Lagawi ug mao pod ang chairman sa Episcopal Commission on Indigenous People. Ayan, no. O niya dito sa Vatican mga higala aduna na mga 1.3 million pilgrims, no, ang nangagina sa St. Peter's Holy Door in Jubilee's first month, no. Kini ang pamahayag usab ni Archbishop Rino Fisciela, no, ang pro-prefect sa Dicastery for Evangelization, no. Kami diri sa Ayungon mapami ka kuan kay nabisi magud mi ining amo ang pagpangandam alang sa kining pagbisita ni Pope ni Bishop mo na nga medyo nakuan-kuan pod mi gamay na kanang amo pong gisit aside usa ang amo ang mga pilgrimage pero human ani mo pilgrimage pod mi kamo ana may duol kayo diri nga pilgrimage area diri sa Malalon. So
maora po do niya ni amo ang anion aron duol-duol ra kay kung man ayungon dayong sunod tayasan dayong sunod himalalod. Kamo po din na no, makimo po mo kay gilaliman baya ka nga adunay plenary indulgence, no? Plenary indulgence. Kana bitawng paghimo gyud nimo ana, no? Mapasaylo ang tanan nimong sala. Sos pastilan kalami kayo nang inghala, no? Lala, no? Padayon ta ari kita sa ato ang Saint of the Day. Unsa man tarong adlaw, February 1914. Kuan man taron kanang Valentine's Day. Dili naghapon naman tong Valentine's. Unsa man tarong adlaw, February, wala may 15 ning ako ang usa ka record. Arita sa usa nato nga record mga higala, no? Kining diri sa February 17 ni 15, no? Diri sa kuan ajar, ano ang ato karon nga saint mao si Saint Claude La Colombiere, no? Saint Claude, no? C-L-A-U-D-E L-A La Colombiere, no? C-O-L-O-M-B-I-E-R-E, no? Colombiere. Bino kini si Saint Claude La Colombiere, natawo siya ni antong tuig 1641, namatay ni antong 1642, no? A member of the Society of Jesus, nga promoted the devotion to the Sacred Heart of Jesus, a friend of Saint Margaret de Alacoque. Unya possess a remarkable preaching skills. Unya mas kani siya superior by words and actions. So maayo gid ni si Saint Claude La Colombiere. Through prayers may seem unheard, God never abandons people. Mao na do. Mo kana mahingala karon ang ato santo, no? Si kining Saint San Claudio La Colombiere. Saint Claude Claudio man no? San Claudio La Colombiere. Hala, no? Padayon ta mga higala sa ato nga mga buhat uno ni ini kabuntuhon. Mao kadto ang ato ang Saint of the Day karon mao si San Claudio La Colombiere. Hala, no? Bueno, arita mga higala sa ato ang topic. Kung sa may atong topic. Kung sa may atong topic karon sa mga higala, bugata mo pa rin ako mga gamit diri. Okay, no? Ang atong topic karon walay laing kung dili kabahin sa abortion, no? What a Catholic committed when he or she approved or appraised abortion, no? What a Catholic committed when she or he approved or appraised abortion. According to CCC number 1285, for by the sacrament of confirmation, the baptized are perfectly bound to, no, promote life, no, and so she promoted sexual promiscuity, the deliberate use of the sexual faculty for whatever reason outside of marriage is essentially contrary to the purpose, no? Sa ato pa ang imong sala gyud, no? Kung pananglitan kanang mohimo magkan ka mo aproba ka o imuhang gidayeg ang abortion according to CCC number 1285, usa ka na kadako kayong pagpasipala sa imong pagka binunyagan, no? Kaya na-confirm gud ka, nya na-baptized pag yun ka, at pa expected unta nga doon na kay maayo nga binuhatan. Pero tungod kay nagpa-abort man ka o ni-approve ka o ni-approve ka sa abortion, imong gimansahan ang imuhang kanang dignity as a Christian, as a baptized Christian. O niya sa imo po nga na-promote ang sexual promiscuity, no? Kay abortion, rabandayon yun. No, wala, no? So, nga adun na kita yung mga Bible text against abortion. No? Sa Psalm 127 verse 3, children are gifts from the Lord,
the fruit of the womb is a reward. O, sa ato padako kayong sala ko nimong hilabtan, ano? Kay kuan man lagi ka na, gasa man lagi nagikan sa Ginoo. Sa John chapter 10 verse 10, I have come that they may have life and have it to the fullest. No? So we must not be surprised when we hear of murder or hatred. If a mother can kill her own child, what is left but for us to kill each other? No, sa to pa mo ni pasabot nino nga dili na lamang ta sa banay natabunan manon akong nawong. Dili na lamang ta mahibulong kung pananglitan og unsaman nga doon na makadungog ta og dunay mga patay, mga kining gitawag nato og patay, mga kasilag, kay bisan gani ang usa ka inahan, no, makahimo man pagpatay sa iyang kaugalingong anak diya sa iyang sabakan. No, muna nga dako kayo, wala gi katarungan nga dili kita makapatay sa atong isig kaingon kung pananglitan og mismo gani ang usa ka inahan makahimo man pagpatay sa iyang mismong anak. Okay, no? So, matod pa ni Mother Teresa, once that living love is destroyed by contraception, abortion follows, no, other crimes committed by people. No? Naningon na po si Mother Teresa nga abortion kills twice. It kills the body of the baby and it kills the conscience of the woman. Abortion is profoundly anti-women. 3/4 of its victims are women, half babies, and all the mothers. So, no, sa ito pa, matod pa ni Mother Teresa, ang abortion kills twice. No? Duha ka buok ang ipatay sa abortion. No? Gipatay ni ini ang bata sa sabakan sa inahan ug gipatay pud mismo ang mismong konsensya sa inahan. Tungod kay matod pa, abortion is profoundly anti-women. Nga sa ato pa ang abortion di ay ang pagpakuha sa bata sulod sa tiyan sa usa sa sabakan sa usa ka inahan, makadaot yun usab di ay sa inahan mismo. Okay, no? Abortion punishment, unsa may ato ang silot sa usa ka babae nga magpaabot o magpakuha sa iyang sabakan, no? Sa bata, no? Matod pa sa Canon Iuris Canonico, no? Matod pa Canon Law number 1938, excommunication late sentencia. Nga so to pa late sentencia, buti pasabot automatic excommunication. Instant, no? Manay ginatog late sentencia. Sa ato pa instant excommunication. Sa ato pa wala na naidaghan pang istorya, no? Wala na naidaghan pang lalis. Basta magpaabot gani kang inahana ka, automatic excommunication or salin natin late sentencia. Okay, no? Unya bisan katong formally cooperate in an abortion, late sentencia gyapon ka. Unya ang bugtong ragyong makapapas ni ana. So kabalubog unsay excommunication kana bang dili na bitaw ka mahimong membro sa Katolikong simbahan. O, mahimo na kang laing relihiyon. Automatic na ka nga dili membro sa laing simbahan. Dili pa siguro laing relihiyon, pero dili na ka membro. No ba? Klaro? O niya, kalakip na ni ana ang ni formally cooperate in an abortion. And all those who formally cooperate in abortion. Sa to pa, bisan kanto lamang maubay sa to, gatong giingon diri, approve ka of abortion or maybe appraised abortion. Ayan, no? Unya, ang bugtong makapawala lamang ni ana, mao ang pagkumpisal sa obispo. Manang kaming mga pari, mangayo gid may og katungod gikan sa obispo. Kung wala may katungod, dili may pwedeng makapakumpisal. Kaya it's only the bishop who can administer the sacrament of confession to a penitent who had committed abortion. Pero ngayon si bishop, sige Father Akab, kunang kami tagaan may katungod ni obispo. Ano? Okay, what are the Bible steps to spiritual form, to formation form? What are the Bible steps to spiritual formation? Number 1,
taught us what is right and what is wrong. Sa ato pa kining Biblia makatudlo kanato kung unsay maayo, kung unsay dautan. Reproof us. It pricks our conscience so that we do not travel in the way, in the wrong direction. Sa ato pa, kung magbasa-basa dahil tag Biblia, no? Ang magiyahan ang atong konsensya aron dili kita maglakaw sa sayop nga dalan. Ano? Ining number 3, how to act like Christ to guarantee the purity of our understanding, reproof the correcting and the training in righteousness. Unya tradition of the Catholic Church that goes back to the days of the apostles. You need the sacraments that Jesus gave to the Catholic Church. Okay, klaro? Nahala, no? Padayon ta. Last na lang yung hala, no? Last na to nga topic. Okay, no? Last topic. Unsa ba ning buti pa sa word, buti pa sa but nga word nga kuan, Father? Cathedral. Kining cathedral, buti pa sa but ni ini, chair. Sa ato pa, kung maingon kita nga ex cathedra on the chair. Sa ato pa, kung maingon kitang cathedral, nya kay ang cathedra kuan man dai na blingkuranan, nga sa ato pa ang cathedral church mao ang seat of the diocese. So muna siya, no? So muna siya, no? Sa ato pa kanang cathedral diha gyud mao gyud na ang pinakamatud pa slintunganay, no, sa ato ang kining gitawag na to area of responsibility ang diha gyud ta sa cathedral. Okay. Okay, another question. Last na gini mahigala niyo kung last kanina niya na pag laing last. No? Why do Catholics celebrate Holy Week? Ngano man kuno nga ato mangyong ang Katoliko sa ulog man nato ang Holy Week. And the answer is in order to commemorate the passion of the Christ who died in reparation for the sins of mankind and rose again in order to give new life to those who believe. Muna siya meaning, no? Sa Deuteronomy chapter 8 verse 2, hinumdumi nga giyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong panaw sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan. Okay, no? No, din hinalang una kita kutog kulang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Cab mana milit na usab kaninyo o manalangin kanato ang Dios ng makagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas. Salamat.